6:06 na antak na sa buntag. Ano ang paghatod sa mga nagunang tudisto mga balita karong mga oras sa itong top story. Duha ka mga sundalo patay, 12 ang angol sa ambush sa wala pa may grupo sa sumisip Basilan. Sa balitang lokal, DCPO andam na ang security plan alang sa umalabot ng Chinese New Year. Sa atong balitang national, Kamara laraw nga moduso og death penalty ngadto sa mga korap nga opisyal pinagi sa firing squad. Sa balitang international, Germany, kumbensyon si Trump nga dili mohawa sa World Health Organization. Sa balitang espesyal, siyam ka banakon nagpakurat sa police checkpoint. Sa balitang negosyo, presyo sa kamatis mikunhod. Sa atong balitang sports, Bruce Dickinson nahuman ang ika-3 sinining nga fencing tournament. Sa showbiz balita, British celebrity chef Gordon Ramsay gitawag ang mga lutong Pilipino nga Sleeping Beauty of Asia. Mga kabombo, maayong nga buntag ug welcome sa Tanga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Huwebes, pisat 23 bulan sa Enero, tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandileg. O kiniusab si Bombo Dario Formento kapag pagsubay na sa mga detalye sa atong detalye top story. Patay ang duha ka mga sundalo sa 32nd Infantry Battalion sa Philippine Army. Human sa usa ka nahitabong ambush nga gihimo sa wala pa mailing mga grupo nga gikan usab or sa nahitabo kini sa may barangay Upper Kabingbing sa Sumisip Basilan. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon nga nahitabo ang mao nga insidente alas 5 pasado tak na kagahapon sa hapon. Din ang headquarters sa company sa 32 IB o sa 32nd IB nagabiyahe kini aron nga kuhaon si Malapa ang representante gikan sa United Nations Development Program. Samtang nagabiyahe kini, kalit nga miabot ang mga armadong suspitsado o gipaulanan o gabala ang konvoy sa mga sundalo. Gumikan sa mo panghitabo may resulta kini sa pagkamatay sa duha ka mga miyembro sa Philippine Army o ang usab ang 12 ka mga kaubanan nini. Sa pagkakaroon nagapadayon pa ang mga otoridad sa pagpangita o sa paggukulusab sa mga responsable sa maong panghitabo. 3 minutos na nakalabay sa alas 6 at taklas buntag para pagsubay na sa mga detalles ng balita nga lokal. Andam na ang Davao City Police Office kon DCPO aron nga ipatuman ang hugot nga lakang sa seguridad alang kini sa maabot usab nga selebrasyon sa Chinese New Year karong Enero 29 ni kasamtangan tuig. Sumala pa ni Police Captain Hazel Tuazon ang tigpamaba sa DCPO nga kapin 200 ka mga personahe ang ipagkatag aron nga magbantay sa kaluwasan ug kahapsay sa publiko atol sa mga aktibidad. Ang mga kapulisan nga itulo nini mag-atiman sa pagmintero sa kahapse ug mutubag sa bisan unsa insidente nga mahimong mahitabo sa panahon sa selebrasyon. Gipaisugdahan usab ni Tuazon nga nakig-coordinar na ang DCPO sa Chinese community sa Davao City aron nga magtinabangay sa pagplano ug pag-organisar sa seguridad sa mga kalihukan nga ipaygayo sa panahon sa Chinese New Year. Ang tumong sa kooperasyon aron nga masiguro ang usa ka hapsay ug luwas nga selebrasyon alang kini sa tanan nga mga musalmot. Nagpahimang na usab si Tuazon nga na sa mga katawong Dabawenyo nga sundon kanunay ang mga regulasyon o mga patakaran o ang do's and don'ts nga ipatuman atol sa mga selebrasyon. Gumikan ang mga giyang disenyo alang kini usab sa mga o alang usab kini nga alang kini sa kasiguran sa og kaluwasan sa publiko o malikayan ang bisag unsa kasamo ko aksidente sa tibuok kalihukan. Ang pagpaningkamot sa malapas sa DCPO nagapakita sa ilang dedikasyon sa pagpanalipod sa kahusay o kalinaw aron nga matagaan ang mga lokal og bisita o usa ka luwas nga pagselebrar sa Chinese New Year. Samtang sa laing bahin nagalao mga anak nga makaluwasan na ang amahan niini sa prisuhan kansang nanunggab sa usa ka security guard gumikan sa selos. Sa eksklusibong pakikinabi sa Bombo Patrol, musugot na lamang sumala pa ang kinamagulangang anak sa suspitsado nga giilang si Ed nga magkabulag ang ginikanan niini apan na siguruhon lamang ang kagawasan sa iyang amahan. Kay hinumduman nga voluntaryong misurrender si Eddie Nazareno ngadto sa kapulisan human nga gidungga o gidungga ba sa ikaduhang higayon ang security guard nga matod pa nagbaton og relasyon sa misis sa suspitsado. Matod pa sa suspect nangnit-ngit sumala pa ang nanginit ang sumala pa ang ulo ni ini atong higayon na hinungdan nga nabuhat niya ang maong panghitabo. Ingon man nga dili lamang ikausang higayon nga nangluib ang iyang asawa. Samtang nabalaka ang anak ni ini nga si Ed kung ibalhin na ang amahan ni ini ngadto sa Maas City Jail. Gumikan
gikan dili na matud pa niini mabisita ang iyang amahan gumikan usab sa kalisod sa sitwasyon ug wala kini saktong pamiliti. Ana pa sa grade 10 ang maong kinamagulangan diin aduna po kini duha pa ka mga batang igsuon. Gikan na yun usab sana ka nga wala na mibalik pa usab ang inahan sa ilahang panimalay human sa natigyong panghitabo. Gani sumala pa sa suspetsado nga wala kini magbasol sa gibuhat ang krimen aron matagam sumala pa usab ang misis ni ini o ang biktima. Gibuhi kabutyag usab ang manag-uban sumala pa sa trabaho ang ginapanghisgutan isip as security guard diin pipila na usab ang kahigayon nga nasakpan kini sa maong suspetsado nga migawasa gikan sa usa ka lodging house. Ako na siyang subaybayan. Karon kaya napakyas na to nila sa baliyo. Kaya naabot man dun ko. Napakyas sila. Balik siya, masangkay na akong asawa na ko. Ngayon sa hilak siya, sa ilong ako pa. Sa pamong laki. Tingnan ako sa ilong, diya to ayun ako sa panglaki ko to, kung gignan. Ako po yung sulti. Sa ilong ako, badi. Kaya dili na ako sa gignan akong laki. Ayun ako sa babadi, kaya nakabungkag ang mong pamilya. Nganong kadagang babae da badi, nguyog di kaglain, ayaw mga asawa. Pamilyado nga na. Karon kay pininti mo na buhaton. Alas 8 mo out, maulit kadlaw. Alas 3, mo ipag-uli sa aktor, mo po ipag-uli sa masawa. Ang tipik sa pamahayag ni Eddie Nazareno ang maong suspitsado. Samtang gikatausab sa kapulisan nga sulod sa 20 ka tuig nga panag-uban sa maong magtiayon 16 sa usab ka tuig nga ginakulata ang maong babay sa driver gani nakahiagom kini matud pa og mga bunog sa pipilang bahin sa lawas. Samtang pahamtangan na og kaso ang suspitsado sa pagsupak sa Article 248 of the Revised Penal Code kun RPC kon frustrated murder. Samtang lugas to nga balitang lokal nakatala ang Land Transportation Office Davao Region kon LTO Davao sa tuig 2024 o kinatibukan nga 55,014 ka mga pagdakop ug adunay 58,111 ka mga nakasupak nga may resulta sa pagbayad og multa nga adunay nabilin pa nga tulo ang wala pa makabayad usab sa mga multa. Sumala pa ni Yuri Lim ang labaw sa Law Enforcement Service sa LTO Davao nga ang mga nag-una nga mga violations mao ang wala paggamit usab sa seatbelt nga adunay 9,479 ka mga pagdakop. Gisundan kini sa wala paggamit og helmet sa mga nagmotorsiklo nga ana sa 8,673 o 425 ka mga axle overloading, 111 ka mga anti-distracted driving, 4 ka pagdakop sa pagmaneho nga hubog og 5 ka mga pakasupakan usab sa Clean Air Act. Ang LTO Davao usab nakatala og 1,804 ka mga pagdakop alang sa mga sakyan nga walay rehistro. Naguna niini ang mga motorsiklo nga anaa sa kaso o anaay ihap usab nga 1,187 o gisunod kini sa mga pribadong sakyanan nga anaa sa 160 kon 160 o ang mga SUV ang anaa sa 144. Ang ahensya nakakolekta usab og kapin 1.53 bilyon nga multa nga gikan sa paglapas ini. Si LTO Davao Region na Director Attorney Ernesto Rafael Robilio nagapayblosab nga 60 hangtod sa 70% sa mga sakyanan sa rehiyon ang walay rehistro. Ilabi na nga ang mga motorsiklo na recover usab ang 134 ka mga kaso sa kulurom nga mga sakyanan di ang 81 niini mao ang utility van o 40 ang mga motor nga adunay sidecar. Aron nga matubag kini nga mga isyu gibutyag ni Robilio nga laraw sa ahensya karon nga magbutang og mga tarpaulin nga magapahimangno sa mga driver bahin sa ilahang mga responsibilidad og magdugang og mga karavan aron nga makaabot sa matag distrito sa rehiyon. Ang ahensya usab nagtinguha nga mawala na ang mga fixer ug masiguro nga ang mga aplikante maayo ang pagkahibalo sa mga proseso sa wala pa kini makadawat usab og lisensya. Ikanin usab nini nga ang kakulangon sa mga personahe ang usa sa mga hinungdan kung nganong dili mamonitor ang mga driver bahin usab sa mga regulasyon sa kadalanan. Busa na ngayo sila og aduga mga kawani aron nga masiguro nga ang mga batakang lagda sa pagmaneho magamit og maipatuman usab sa tanang nga lugar. Gikataho sa City Business Bureau nga nakaproseso na kini og kapin 37,000 ka business permit renewals sukad kagahapon adlaw. Gipahayag ni Maribela Paggikan ng labaw sa Business Bureau nga ang kinatibuk ang ihapas sa renewal sa miabot na og 37,135. Sumala pa niini nga sa unang 17 ka mga adlaw sa pagserbisyo karong tuiga ang buhatan na nakaproseso og kapin 1,920 ka mga renewals nga mas taas itandi sa susamang panahon sa miaging tuig. Dugang pa ni Paggikan ang nga bisan sa gilauma nga pagkubos sa ihapas sa mga aplikante
ang turnout wala nila gilauman. Gipasabot ni ini nga ang 37,135 ang renewals nagrepresentara og 80% sa kinatibuk-ang ihap og ilang gilauman nga ang nahibili nga 20% usab makumpleto na ang ilang renewal sulod sa sunod nga napulo ka adlaw. Gipaklaro sab niini nga ang Business Bureau nagpataas sa ilang oras sa operasyon aron sa pag-akomodar sa tanang mga tag-iya kansa nagkinahanglan sa pag-renew sa ilang mga permits. Gitambaga ni paggikan ang mga tag-iya og patigayon sa pag-renew sa ilang mga permits una ang gikatakdang panahon. Gumikan na sa pagsugod sa Pebrero 1 ning kasamtangang tuig iimpusar na ang 25% nga surcharge. Uban ang dugang 2% nga surcharge usab matag bulan sa prinsipal nga kantidad. Nagpahimutang na usab ang Business Bureau og GIS ka mga lokasyon o napulo ka mga lokasyon sa pagproseso sa tibuok ka syudad aron sa pag-akomodar usab sa business permit renewals. Ang sangguniang panlungsod building nga magsilbi sa Poblacion District. Ang Almendras Gym mudawat sa Tolomo ug Agdao districts. Ang Gaisano Grande City Gate Mall maoy mudumala sa buhangin o ang Kalinan Gym usab mag-asistera sa Kalinan District. Samtang ang mga nagkanaiyang District Treasury Office magsilbi sa Baguio, Marilog, Tugbok, Turil, Bunawan ug Pakibato districts. Aron sab sa pagdumala sa gilaumang pagdagsa sa mga magpa-renew, gipahibalo ni paggikan nga gipatas na niini ang oras sa ilang buhatan. Sa Enero 31 ning kasamtang tuig ang SP Building o Almendras Gym magpabiling abli hangtod sa alas 10 sa gabi. Samtang ang Gaisano Grand City Gate usab magakomodar hangtod sa alas 8 sa gabi. Ang oras sa pagproseso alang sa Kalinan, Bunawan, Turil ug Tugbok District sa magpabilin hangtod alas 7 sa gabi. Samtang ang ubang mga hilit nga mga distrito magpabilin sa regular office hours niini nga magsira sa alas 5 sa hapon. 13 minutos na nakalabay sa alas 6 ng taklas buntag dugang sa mga balita nga lokal. Nagpadayon ang Davao City Police Office sa pakigabatok sa illegal nga droga o pagpanakop sa mga tao nga nalambigit niini. Pinagi sa hingpit nga suporta gikan sa komunidad nga kanunay nga maghatag og impormasyon kapay sa mga individual nga nalambigit sa binuhatan bahin sa illegal nga droga. Ang Davao City Police Office nakahimo og operasyon sulod sa 24 oras nga nagmalampuson. Ang DCPO nagpatuman og 8 ka mga anti-illegal drug operations sa managlahi usab nga mga police stations. Inubanan usab sa City Drug Enforcement Unit. Kini nga mga operasyon nagresulta usab sa pagkasikop sa 11 ka mga drug personalities ug ang pagkumpiska sa gitong illegal nga droga kung shabu nga nagkatidad og 105,536 pesos. Sa mga malampuso operasyon ang police station to kung San Pedro Police Station nakakumpiska og gitong shabu nga nagkatidad og 5,168 pesos. Samtang ang police station 3 kung Talomo PNP nakarecover usab og gitong shabu nga nagkatidad og 1,224 pesos. Samtang ang police station 4 kung Sasa PNP nakakumpiska usab og gitong shabu nga nagkatidad og 2,992 pesos. Og ang police station 7 kung Pakibato Police Station nakarecover og gitong shabu nga nagkatidad og 2,516 pesos. Samtang ang police station 17 kung Balyok PNP nakarecover kini og gitong illegal nga droga kung shabu nga nagkantidad og 15,980 pesos. Ang police station 18 kung Bahada PNP nakakumpiska og illegal nga droga kung shabu nga nagkantidad og 21,760 pesos. Samtang ang City Drug Enforcement Unit sa DCPO ang nakakumpiska usab og illegal nga droga kung shabu nga nagkantidad og 55,896 pesos. Ang Davao City Police Office mapasalamaton o nagila usab kini suporta gikan sa mga opisyal sa barangay, komunidad ug lokal nga panggamhanan sa Davao sa ilang pakigtambayan usab sa kampanya batok sa illegal nga droga. Ang kapulisan usab diri sa Dakbayan magpadayon o nagtinguha nga padayon gihapon o ilang gisaad nga magpadayon sila sa ilahang paglusad og operasyon batok sa illegal nga droga aron nga masigurang usa ka mas luwas nga lugar alang sa tanang katawhan nga Davaoeños. Samtang sa laing bahin ginaduso sa Konseho ning Dakbayan sa Davao ang pag-implementar sa Digital Citizen ID nga usa ka digital initiative designed aron nga mapadali ang access sa serbisyo sa lokal nga panggamhanan. Gikanayon sa Konseho ni syudad nga ang Digital Citizen ID magsilbi isip a one-stop digital platform alang sa centralized benefits nga ihatag sa kagamhanang lokal. Ang ID ihatag nga libre sa City Information Technology Center ubos sa City Mayor's Office nga magdumala sa distribusyon. Ang inisyatibo nagtinguha sa pag-digitalize sa tanang ahensya sa syudad o magwagtang sa taas nga pila sa linya. Ang mga residente dinhi sa Dakbayan nagkinahanglan
kinahanglan lamang og ID aron nga maka-access sa nagkaraiyang benepisyo nga gikan sa gobyerno. Gumikan niini nga mga programa ang giimplementar na sa mga syudad sa Quezon City ug Makati. Kundi diin na nagalaom mga masundog usab sa Davao City. Sa unang bahin nga pagpang-apod-apoda nagtinguha kini nga makahatag ngadto sa 150,000 ka mga senior citizens ug 40,000 ka mga persons with disabilities. Gipaklaro saban niini nga ang paghiusa sa ID sa senior citizens ug PWD ginasusi kung ang ID citizen o kung ang citizen ID mamahimo nga dawaton isip balido nga matang sa pag-ila. Kinumduman nga ang inisyal nga laraw niini kaniadto pa nga miaging tuig o karon na nagtakda na usab nga pagasugdan sa 2025. Dugang pausaban niini nga laraw niini nga ipresentar ang draft ordinance alang sa pag-aproba uban ang paglakip sa pondo sa Supplemental Budget 1. Gilauman nga kini ang maaprobahan na sa dili pa ang election period o kini ang giisip nga potensyal nga landmark ordinance alang sa Davao City. 17 minutos na nakarabay sa lasay sa takdas buntag dugang pa sa itong balita nga lokal. Nagdumala ang City Social Welfare and Development Office kung CSWDO o gaduha ka adlaw nga program review and evaluation workshop aron nga masusi ang kalidad sa ilang serbisyo ug mapaayo ang mga programa alang sa nagkariyang sektor dili sa syudad. Gisuportahan kini sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD sa Davao City Planning and Development Office ug ang katuyuan sumala pa sa workshop mao ang pagsiguro nga ang mga serbisyo mapakusog ang mga kalidad nga basihanan nga ginasubay usab sa mga kamando sama sa Seal of Good Local Governance, Child-Friendly Local Governments Audit o ang Social Delivery Capacity Assessment nga gipangunahan usab ni May Aquino labaw sa Planning Information Research o Communication Section sa CSWDO nga ang mga focal persons mauli nga maghatag og mga suhestyon alang kini sa mga kausaban aron nga mas maayo ang pagsulbad sa mga panginahanglanon sa mga sektor. Gihangyo usab nini ang mga katawhan Davaoenyo nga magtinabangay isip mga kaubaran usab sa pagpatuman sa mga programa nga magpunting sa mahinungdanon kamahinungdan usab sa partisipasyon sa mga komunidad sa pag-atubang sa mga isyu nga giatubang usab sa mga huyang nga sektor ug sa paghimo og usa ka himsog o malipayong palibot dinhi sa dakbayan sa Davao. Samtang sa pikas bahin aduna ba kamoy mga gustong idangop nga mga reklamo ingon man nagkasong ginatubang. Ayaw kabalaka gumikan dunay lapid law nga anda magprotektat kaninyo. Busa ato na kini nga paminawon. 18 minutos na nakalapay sa alas 6 ang tagna sa buntag para pagsubay na sa mga detalyisto ka balitang nasyonal. Isang at ni Representative Kaimer Adana Ulaso sa Zamboanga City 1st District sa Camarab ang House Bill 11211 o ang Death Penalty for Corruption Act o sugyot nga pahamtangan o silot kamatayon pinaagi sa firing squad ang mga opisyal sa gobyerno nga mahukman sa sandigang bayan sa mga kasong graft and corruption, malversation of public funds o plunder. Kung mahimong balaod masakop dinhi ang tanang public officials gikan sa presidente sa nasod hangtod sa mga opisyal ngadto na sa barangay level. Lakip usab ang uban pang mga ana sa hekutibo, legislatura o hudikatura, constitutional commissions, GOCCs kon government owned and controlled corporations. Lakip na usab ang miyembro sa Armed Forces of the Philippines kon AFP o ingon man ang mga miyembro sa Philippine National Police kon PNP. Gitumbok sa sugyot at pipila ka safeguards kung asa siguruhon ang due process o proteksyon o ang mga desisyon ang mahimong ipasaka sa Korte Suprema aron nga mapailaw usab sa review og tugutan ang mga akusado nga gamiton ang unsa mang legal remedies nga available. Punto sa explanatory note sa House Bill, ang korupsyon magpabiling usa ka dakong bahad sa social, economic ug political development sa Pilipinas. Bisan sa mga daghanang balaod nagapadayon ang korupsyon. Sayop ka paggamit sa pondo o pagguba sa pagsalig usab sa publiko. Kung mahimong balaod matud pa ang House Bill, mamahimong kusog nga minsay kini sa Kongreso kabahin sa kamahinungdanon sa accountability o ang korupsyon ang wala ginakonsente. Miluwat ang Korte Suprema o bag-o nga kamanduan nga temporaryong ihunong ang disqualification sa pipila ka lokal nga kandidato. Subay sa gipagawa nga temporaryong restraining order kon TRO, gibaba
gipabagan sa korte ang Commission on Elections sama na lang sa hingpit nga pagkanselar sa kandidatura ni Francis Leo Marcos kinsa mudagan pagkasenadora. Kay nung duman nga siya na ang labi nga una nga nuisance candidate sa 2025 national ug local elections. Gawas kang Marcos gitugot usab ang TRO request ni Noel Rosal sa probinsya sa Albaya diin siya mudagan pagka-gobernadora. Tungod niini ang mga pangalan sa naisgutan nga kandidato giapil na karon sa mga balota nga giimprinta sa buhatan sa COMELEC. Una niini nahatagan na usab sa gipangayo nga TUR ang ubang mga kandidato nga mudagan na sa ubay-ubay pang mga posisyon na gikan sa national hangtod sa lokal nga level. Gipaabot ang daghan pang mga isyu ang mapasaka sa korte gikan sa mga syudad o probinsya ilabi na nga 18,271 ka mga posisyon ang gitigian sa umaabot ang piniliay. Lugas ng balitang nasyonal, nagpatuman na ang paglalahugay sa pamumuno sa Philippine National Police nunot sa pagsugod sa election period. Nahimong tradisyon na sa PNP ang paglalahugay sa mga pulis. Lakip na ang regional o city police director sa patag eleksyon. Sumalapak ang Interior and Local Government Secretary Juanito Victor Rimulya. Ngani atong iniruotso ni kasamtangan tuig, gisugdan ang pagbalhin sa libuan ka mga police officer sa mga pagbali usab sa libuan nga mga pulis sa nagkadiyang kampo sa PNP sa Tibok Nasod. Lakip sa mga gibali sa pwesto ang mga pulis nga adunay mga paryente nga mudagan usab atol sa eleksyon. Lakip sa mga nagkambyuhay usab sa ilang mga regional police directors gikan sa Region 3, Region 7, Region 9 o ang labaw sa Highway Patrol Group. Samtang sa laing bahin gisugit sa grupo nga kontradaya sa Commission on Elections kun COMELEC nga adunay opsyon nga hybrid system kalabot sa piniliay sa vote counting machine sa nasud karon nga Mayo 12. Gipahayag ni kontradaya convener Professor Danilo Araw nga kinahanglan kini aron walay kasiguraduhan kun mag-uyon ang Korte Suprema sa COMELEC sa pagkuha sa serbisyo sa mirror system nga sa karon ginakwestiyon sa pipila ka mga election watchdog. Matod pa ni Araw nga mas maayo nga mangandaman na ang ahensya alang sa midterm elections. Pinagi sa pagsulat na lang sa mga ngalan sa mga kandidato sa balota inay magsaliga sa mero system alang sa kakumpleto. Ang opinyon sa maong grupo nagugat sa gibaliwala nga kapin sa 1 milyon ka mga balota nga napatik at tungod sa kamanduan sa Korte Suprema kalabot sa 5 ka personalidad nga maapil sa opisyal nga listahan sa mga kandidato alang sa pagpinili ay karong Mayo 12. Samtang dugas nga balita nga nasyonal misulay sa pagpugong ang kampo ni dismiss Bamban Mayor Alice Go sa prosekusyon sa pagpresenta sa upat ka mga personel sa Bureau of Internal Revenue. Aron nga motistigo sa pagdungog sa iyang kasong graft sa Valenzuela Regional Trial Court Branch 285. Ang upat ka mga personel sa BIR nga presenta usab sa prosekusyon gikan sa Bulacan o Tarlac. Ang abogado sa niskutan nga si Attorney Nicole Amelia gingong walay connection ang BIR personel sa kasong graft nga sa gitaktak nga alkalde og minsister nga ang iyahang graft case ang tutukan og dili ang buhis. Apan ang prosekusyon minsister nga gusto nila nga maestablisar kung ano na ba'y connection si Go sa Baufo Land Development Incorporated o na nagibutyag nga si Go usa ka incorporator sa Baufo nga nag-iya sa Pogo Zone Yuan Technology sa Bamban Tarlac nga gingong konektado sa illegal nga kalihukan sama sa human trafficking. Bisan pa man sa gihimong lakang sa kampo sa Go, itugutan gihapon ni Judge Orvin Coan Untalan nga makatestigo ang mga personay sa BIR. Gibutyag usab sa hearing nga wa siya maka-file o gabisan unsang buhis sukad siya mi-apply og taxpayer identification number sa Bulacan hangtod nga balhin siya sa Tarlac. Sa labing bahi o sa lingabahin nagapadayon usab ang pagnunggo sa kaso ni Go sa sunod nga semana karo nga adlaw nga Martes pitsa 28 karo nga sunod semana. 24 minutos na nakalabay sa alas 6 at takdas buntaw karong pagsubay sa mga detalye sa itong balitang internasyonal. Sulayan sa Berlin nga makiistorya kang US President Donald Trump gikan sa iyang desisyon sa pag-atras sa Estados Unidos gikan sa World Health Organization. Mao kini ang gipaambit sa Germany's Health Minister nga sumala pa sa ahensya sa UN nga kini naglaom nga ang nag-una nga donor nga nasod mausab ang ilang hunahuna og manghinaot sa usa ka constructive dialogue sa grupo ni Trump.
sa gipasabot ni Karl Lauterbach nga ang pag-anunsyo sa bag-o presidente sa US nga mobiya sa World Health Organization usa ka serious blow sa international nga away batok usab sa mga krisis sa kahimsog sa kalibutan. Hinungdan nga ilahang panikamutan nga kumbinsiyon si Donald Trump nga ikonsidera kini ang desisyon. Gina-anunsyo usab o kay nung dumang nga gi-anunsyo ni Trump ang pag-atras ni adtong adlaw nga Lunes nga sumala pa sa ahensya sa kahimsog nga ang ahensya sumala pa sa paglawas sa kalibutan sa sayo sa pagdumala sa pandemya sa COVID-19 ug ban pang mga krisis sa kahimsog sa international. Sa una nga aksyon sa ahensya sa UN sa mga lakaw, ang tigpamaba sa mga ahensya nga si Tariq Jasser mi butyag usab nga ngadto na sa mga tigbalita sa Geneva nga nanghinaot sila nga ang Estados Unidos makonsider gihapon pag o dili lang alang sa mga Amerikano apan alang usab kini sa tibok katawhan sa kalibutan. Gikonsidera ni US President Donald Trump ang paghamtang og 10% ang taripa sa mga imported nga produkto gikan sa China sugod sa Pebrero. Gidepensahan ni Trump ang maong lakang pinaagi sa pag-akusar sa China nga giingong nagpadala sa fentanyl ngadto sa Estados Unidos sa pinaagi sa Mexico ug Canada. Ang fentanyl usa ka opioid nga nagpasamot sa global nga krisis sa illegal nga droga. Gisundan kini sa hulga ni Trump nga ipahamtang ang 25% sa nga buhis sa pag-import sa Mexico ug Canada. Nga giakusahan sila nga gitugutan ang mga dili dokumentado nga migrante o droga nga makasulod sa Amerika. Kainumduman nga usa sa mga nagunang saad ni Trump sa iyang kampanya mao ang pagpalapad sa mga taripa nga matud pa niya makatabang sa ekonomiya sa US. Bisan pa man o bisan pa sumala sa mga analyst mahimo nga musangpot kini sa mas taas nga presyo sa mga baligya alang sa mga Amerikano o pasano na sa mga kumpanya nga naapektuhan sa pagbalos sa langyaw sa administrasyon. Samtang dugas to balita international mitambong sa unang higayon si South Korean President Yoon Suk Yeol sa Constitutional Court aron nga atubangon ang impeachment complaint nini nga giatuwa sa karong panahon na. Misamot ang kagubot sa politika sa South Korea sa dihang gideklara niyon ang martial law ni atong Disyembre 3 sa nakalabay nga tuig nga milungtad og 6 ka oras lamang. Mao kini ang nakaagato sa mga magbabalaod sa pagpaubos kaniya sa katungdanan o pagpakanaw kaniya sa katungdanan. Siyo ang unang nga naglingkod nga presidente sa South Korea nga nagatubang sa legal nga mga investigasyon o gidakop sa mga kaso nga adunay kalabutan sa mga sukaranan sa insurrection. Nga ning bahina ang iyahang legal group naningkamot sa pagdipinsa sa iyang mga aksyon samtang ang deklarasyon sa martial law gikonsidera nga dako nga lakang utubag sa giingon nga pagpanika sa eleksyon nga sumala pa mo'y hinungdan sa dakong kadaugan sa oposisyon sa PDLI sa miaging tuig. Sa laing bahin importante or mahinungdan ang sumala pa desisyon sa Constitutional Court gumikan kay kung suportahan o gumikan kung suportahan nini ang impeachment, matangtang siyon sa katungdanan o ang eleksyon ipahigayon sulod sa 60 ka adlaw aron nga makapili og bag-o nga presidente sa South Korea. 28 minutos na nakalabay sa alas 6 at takos buntag karpagsubay na sa mga detalye or sa tunga detalye sa balita espesyal. Nakurat sa kahadlok ang kapulisan human nga makita ang siyam ka mga banakon nga gisulod og bag sa usa ka lalaki human nga mababagan kini sa checkpoint sa Mlang, probinsya sa Cotabato. Sumala pa kang Cotabato Police Provincial Office Director Police Colonel Gilberto Tozon nga samtang nagapahigayon o gunman checkpoint ang kapulisan sa Mlang Municipal Police Station. Gipawan og sumala pa nila ang usa ka lalaki nga sakay og motorsiklo nga adunay dala nga pakbag. Sa naandan sa mong checkpoint, gipaabrihan sa kapulisan ang bag sa mong lalaki. Nga nagtuo sila nga adunay sulod nga armas. Gumikan na usab sa kabugaton sa mao nga pakbag. Apan dako ang ilang katingala o kakurat sa mga pulis nga nagpahigayon og checkpoint gumikan kay ang sulod sa bag nga dala usab sa mong lalaki mga malala usab o mga mala nga siyam ka mga banakon kon king cobra gumikan sa kabalaka sa mga kapulisan nga mapakan. Iyahay na lamang sila og apadaplin og ilahan na lang nga gipalarga ang usa ka lalaki nga ilahan lang gitawag nga si alias Romel nga giingong eksperto sa pagpanakop og mga bitin nga bisan og banakon iyahang dakpon. Giangko na hinuon sa mga pulis nga sayop ang ilang gihimo gumikan ila matud pa unta kini nga gitunol ang mga bitin nga to sa buhatan sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR.
Nagpasida na lamang ang lokal nga pangamanan sa malangad to sa mga manakupay o king cobra kon banakon. Nga itonol ngadto na sa DNR ang mga bitin nga ilang madakpan susama sa banakon nga giisip nga ilabihan ka lah nga mananap gumikan kini ang makamatay gilayon kon ang usa ka tawo mapaakan. Detalye na sa balitang negosyo, mius-us og 50% ang presyo sa kamatis sa mga nag-unang merkado. Subay sa taho sa Department of Agriculture kun DA. Matod pa ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa nga gikan sa kanhi 240 pesos sa matag kilo kaniadtong miaging semana, moabot na lamang kini sa 120 pesos ang matag kilo nga presyo sa kamatis sa mga merkado karong semana. Layo ra kini sa kanhi nga 350 pesos ngadto sa 360 pesos matag kilo nga presyo sa pagsulod sa 2025. Ang DA unang gibanabana nga sa katapusan sa Enero 2025 karong tuiga sayo sa Pebrero 2025 usab ang presyo sa kamatis mamahimong mubalik na ngadto sa normal. Matud pa sa ahensya naapektuhan ang supply sa kamatis sa ulahi nga bahin sa tuig 2024 gumikan sa sunod-sunod usab nga mga katalagman apan sa hinahinay nga pag-ani sa mga probinsya nga nag-una nga supplier sa kamatis, mibalik na usab ang normal nga supply. Subay sa datos sa DA, moabot sa 45% sa produksyon sa kamatis ang apektado sa sunod-sunod nga mga bagyo nga miabot sa nasud. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 58 pesos and 51 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 50 centavos. Singaporean dollar 43 pesos and 23 centavos. Saudi Arabia rial 15 pesos and 57 centavos. Samtang sa atong euro 60 pesos and 95 centavos. 31 minutos na nakalabay sa lasay sa takos buntag kung pagsubay na si detalles tong balitang sports nahuman sa ika-13 nga pwesto sa fencing tournament si Bruce Dickinson kisa nang una nga vocalist sa legendary heavy metal band nga Iron Maiden nga gipahigan sa France. Sukat sa bata pa siya ang fencing mauna ang iyang gikahiligan usab nga dula. Mga nalipay kini nga ika-13 sa kritibukan nga 31 ka mga player sa kategorya sa mga veterano sa circuit ay European 2025. Napili niya si kanhi Olympica gold medalist nga si Pascal Joliot. Ang 66 anyos nga singer nagbansi sa British Olympic Fencing Squad ni adtong 1980. Gawa sa pagkanta na nag-iya usab siya og kagulingong brewery o piloto usab nga nakalupad og commercial flight sulod sa 7,500 ka oras. Usa lang si Dickinson sa mga singer nga mahiligon sa sport sama sa Latin artist nga si Julio Iglesias nga nagdula og soccer alang sa Real Madrid og ang mag-aawit nga si Jaka Johnson nga nahimong labing bata nga dinapit sa final sa Pipeline Master Surfing Tournament sa Hawaii sa edad nga 17 anyos. Sa showbiz balita, gitawag sa British celebrity chef nga si Gordon Ramsay ang mga lutong Pilipino nga Sleeping Beauty of Asia nga ana karon sa Pilipinas alang sa pagtambong sa gipahigayon nga fan meet ni adtong milabay nga adlaw. Matod ni Ramsay nga makahatag kini sa Southeast Asia og dako nga kick-up og mahimong usa sa mga frontrunner sa Asia. Gawas sa pagdayeg sa mga lutong Pilipino kay gihulagway usab ni ini nga mga amazing ang mga Filipino chefs sa ilang kamaayo o kalami sa pagluto. Samtang pipila ka mga content creator o artista ang nakig-collab na culinary icon sama na lang sa actress nga si Judy Ann Santos nga gibuhatan og halo-halo si Ramsay. Og matod ni Santos usab nga lahi ang iyang nabati nga kakulba sa dugahan tungod kay dili yano nga chef lamang ang iyang giandaman kay usa kini ka international nga chef. Ingon man na sila si Ninong Rey o Abby Marquez nga mga sikat online tungod sa ilang content nga mga pagluto. 34 minutos na nakalabay sa lasay sa takda sa buntag at balikan ang mga nag-unang tulis ng mga balita karong mga orasa. Sa tunga top story, duha ka mga sundalo patay, 12 ang angol sa ambush sa wala pa mailing grupo sa Sumisip, Basilan. Sa balitang lokal, DCPO andam na ang security plan alang sa umalabot ang Chinese New Year. Sa balitang nasyonal, Kamara laraw nga moduso og death penalty ngadto sa mga korap nga mga opisyal pinagi sa firing squad. Sa balitang international, Germany, kumbensihon si Trump ang dili muhawa sa World Health Organization. Sa balitang espesyal, siyam ka mga banakon nagpakurat sa mga pulis atol sa ilahang gipaygayon nga checkpoint. Sa balitang negosyo, presyo sa kamatis mikunhod. Sa balitang sports, Bruce Dickinson nahuman sa ika-13 ini
nga fencing tournament. Sa showbiz balita, British celebrity chef Gordon Ramsay gitawag ang mga lutong Pilipino nga Sleeping Beauty of Asia. Mga kabombo mo ito naglangkob sa itong Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Webes, pizza 23 sa bulan sa Enero, tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Friends Pandeleng. Kiniusap si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!